Sa ngalan ng Samahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Gisaulog karon sa simbahan ang pista ni San Antonio de Padua, pari ug doktor sa simbahan. Natao ni siya mga 1195. Niya namatay po ni siya mga 12 June 13, 1231. Mga kuwanra ni siya mga 35 years old. Kinsay ganahan ninyong mamatay na diha mga lapas at 35. Wala pa. Pero grabe kaayo ang iyang kasantos sa kinabuhi samtang nagpuyo pa siya sa kalibutan. Nga pagkamatay niya sa 12 June 1231, pagka May 1232, wa kaabot og 1 year, gideklarar na siya nga canonized saint. Puerting dalia nga nahimo siyang santo dili sa martyrdom, kay kanamang martyrdom mao'y pinakadali kasagaran, pero ang iya holiness of life. Ngano man tungod kay ang iyang gigamitan sa iyang tibuok kaugalingon o mga gasa para gyud sa pagbuhat sa mga buhat sa Ginoo. So atong iampo nga kitang mga Katoliko, mga Kristiyanos, magbuhat kita sa mga buhat sa Ginoo aron nga mahimong malinawon, magkahiusa ug malambuon ang kalibutan. Ato sang iampo ang ato mga benefactors and donors nga nagbuhat sa mga buhat sa Ginoo sa pagpaambit sa ilang mga grasya nga hinato, financial, pinaagis pagpalit og mga slots, ang atong mga proyekto na himong malambuon. Nga unta hatagan sila sa Ginoo og mayong panglawas, kaayuhan sa ilang mga sakit ug kabalaan sa kinabuhi. Ato karong andamon ang atong kaugalingon, pinaagis paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo, kaluy-i kami. Ginoo, kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo, kaluy-i kami. Kristo, kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalan kanamo, Ginoo, kaluy-i kami. Ginoo, kaluy-i kami. Kaluy-anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dad-onon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita, makagagahom ug tudhay nga Dios, gihatag mo sa imong katawhan si San Antonio nga bantugang magwawali og tigpangama alang sa ilang mga kinahanglan. Itugot nga tinabangan niya kaming nagasunod sa mga pagtuludan sa kinabuhi ni Kristo, mag-ila nga ikaw maoy nagpailawom pagtabang kanamo sa tanang mga kalisdanan. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa ikaduhang sulat ni San Pablo ngadto sa taga Corinto. Ingon nga matinud-anon ang Dios, ang gisaad ko kaninyo dili kaduha-duhaan. Kay si Hesukristo ang anak sa Dios nga among giwali kaninyo
Kami si Silas ug si Timoteo, dili mabalhinon og hunahuna, kundili kasaligan. Kay ang tanang saad sa Dios matuman gayud diha kang Kristo. Tungod niini, muingon kita nga hinaot pa pinaagi kang Kristo alang sa dungog sa Dios. Ang Dios gayud ang naghatag kanatog kasiguruan diha kang Kristo. Ang Dios mao gayud ang nagpili kanato ug gipatikan kita niya sa timaan nga kita iya na. Ug gihatagan kita niya sa Espiritu Santo dinhi sa atong kasing-kasing, ingon nga pasali. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ginoo, ipadan-agan ako ang imong naong. Ginoo, ipadan-agan ako ang imong naong. Katingalahan ang imong mga balaod. Busa ako silang gituman, ang pagpadayag sa imong mga pulong, magahatag o kahayag, nagapasabot sa tao ngayano. Ginoo, ipadan-agan ako ang imong naong. Gikutasan ako ug giablihan ko ang akong baba sa akong pagpangandoy sa imong kasuguan. Lingia ako diha sa kaluoy, ingon sa imong paglingi kanila nga nahigugma sa imong ngalan. Ginoo, ipadan-agan ako ang imong naong. Lig-una ang akong mga lakang, sumala sa imong saad, ug ayaw paharia kanako ang kadautan. Ipadanag ang imong naong sa imong sulugoon, ug tudloi ako sa imong mga kasuguan. Ginoo, ipadan-agan ako ang imong naong. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Miingon si Jesus sa iyang mga tinun-an, kamo ang asin sa katawhan. Kung ang asin kawad-an sa iyang kaparat, unsaon paman pagpabalik sa kaparat niini. Kini wala nay kapuslanan ug angay na lamang isalibay ug tunog-tunuban sa mga tao.
Kamo ang kahayag sa katawhan. Ang syudad nga nahimutang sa bungtod dili gayud matago. Walay magdagkot og suga aron lamang taguan sa gantangan, kundili ibutang gayud sa tungtunganan aron makadanag sa tanan nga anaa sa balay. Busa, ipadanag gayud ang inyong kahayag atubangan sa mga tao aron makita nila ang inyong mga maayong buhat ug magdaig sila sa inyong amahan nga atua sa langit. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Familiar kayo mo sa atong gospel naman tay kantaan asin og kahayag. Familiar kay taana. Dinhi nato mapamalandungan mga igsoon sa gisulti ni Kristo nga ang pagpruiba, ang proof nga kining usa ka butang or usa ka tawo tinuod dili di ay diha lang sa iyang kuan ba kaugalingon, kung dili magkuyog yun nga tinuod siya niya mapuslanon siya sigon sa iyang kamatuoran. Nakasabot mo? Kana bang mapuslanon siya sa iyang kamatuoran? Pananglitan asin. Og tinuod kina siyang asin, kinahanglan parat siya. Naasa day tinuod nga asin pero wa nay kaparat. So gitawag na siya wa nay kapuslanan. Suga. Tinuod siyang suga. Pero kinahanglan mo danag siya. Pwede di ay ang suga tinuod pero di na mo danag. Nya unsa pa may imo anang ganahan pa ka anang sugaa nga di naman mo danag. Karon bitaw malingaw man ta anang kungan kanang siging lalis-lalis o kinsay tinuod nga simbahan, Katoliko ba, Sabadista ba, Iglesia ni Cristo ba, born again ba, purting linalisay aligre ba yasan paminahon, magsininghagay ko na sila pero mag-uli ra mo na sila kadugayan, di ra mo na sila mag-away. Ako wadyo ko mo apil ana. Nay daghan kayo magsigig text na to dinhi. Gapataka lang kag tabi pader. Ana ako ra nang basahon. Nga naman, siguro man ko nga tinuod ng Katoliko nga simbahan. Tinuod man gid ni nga tinukod ni Kristo. Tinuod man gid ni nga agianan sa kaluwasan. Di naman na malalis kay sobra na guna 2,000 ka tuig nga nagpuyo tag ingon ani sukad pas panahon ni Moises ato gunang ikonik panahon pa ni Abraham, panahon pa ni Moises niya sa mga pangulo nato, panahon pang San Pedro hangtod karon connected ko na di tinuod na siya. Ang akong gipaningkamutan nga kining maong kamatuoran sa simbahang Katoliko nga tinukod ni Kristo mudanag unta ni nga nagdagyod ni Kristo nga ako makatrabaho ko sa mga buhat ni Kristo. Hilingi ay mong tupad ingna tinuod magyud ka pero nagtrabaho kas mga buhat ni Kristo. Magunsa magsigi kag ingon Katoliko ko pero hasta pare imong ikiha. Katoliko ka, imo ikiha ang imong pare. Magunsa magmaingon kang Katoliko ko, binunyagan ko aning tinuod nga simbahan, pero sige kag bungol anang imong igsuon, kanang imong silingan, imo na siyang awayon. Magunsa magmaingon ka Katoliko ko, nagsunod ko ni Kristo nga nahigugmas mga kabos,
Pero ang imong sakyan na naan mo giparking sa karsada, imo pag yung habol-habulan diha, nya Katoliko kuno ka. Mura kag asin nga wa nay kaparat. Angay na lang kang tunob-tunuban. Mura kag suga nga gisod sa gantangan or gibutang sa ilawom sa kahon. May na lang kang ilabay ng sugaa ka. Anong di man kakakuha ng imong kahon. Nga bang absorb kayo kung ako ra ni. Wa mo ilabot, alihan ko ni. Kuralon ko ning akong balay. Pero Katoliko ko. Sige ko bronda, inigadto na ako simbahan. Dagko pa kay kog rosaryuhan. Mudunit pagyod ko anang simbahan. Mupatukod man kay kog simbahan. Pero kuralon ko ni akong kural. Musod kay mo diri mga animala mo patyon tagyod mo. Nya Katolik. Tinuod pa ka ng sumusunod ni Kristo. Parihara ko na ngano man ang Katolikong simbahan kita dinhi sa misa, di man nato pakalawaton ka ng gapuyo-puyo. Bisan ka ng civilly married, bawal man na nga mga lawat. Ngano man. Tinuod naghigugmaay sila. Why question? Nagkahiusa, okay gyud kaayo. Pero nagsangyaw ba sila sa pulong sa Ginoo nga you shall not commit adultery kanang giingon ni Kristo? Kana bang makighilawas ka nga wa mo'y kasal diri sa simbahan, wa mo gihiusa sa Dios, kamuray gahiusa-hiusa ninyo, bisag unsaon pa ninyo pakita nga portigid ninyo kalabing nagkahiusa gyud mo, pero wa ninyo sunda ang gisulti ni Kristo nga kinahanglan kuhaon ng sala sa kalaway, kaulag o adultery. Wa gyapon mo'y kapuslanan. Nga daghang mga mag-post-post diya social media, puro babay gahinagkanay. Mutanaw biya ko ana. Kamo mutanaw sad mo? Mutanaw ko Nako, pagkanindutan nila tanawon. Pero kung atong sutaon sa kamatuoran, babae siya, babae sa ning iyang tapad, wa na maigo sa planos Ginoo na kining maong buhat sa gugma padung gid unta ni kaning sexual love, kanang love related to sex para na procreation. Ang kapuslanan ana nga dunay mogawas nga bag-ong tao, dili lang na pag-enjoy sa kalami og lami man na pananglitan. Lami ba na? Lingay mo to pa din na lami na. Nya puro mo laki gahinagkanay. Nindot man, you love each other, yes, kamatuoran na you love each other, pero ang inyong gugma mapuslanon ba? Sumala sa standard sa Ginoo, mapuslanon ba? Dili ka ang yawa na nagamit sa inyong gugma. Kaya kanibiyang suga kaniniya ba? Kani ba? Kana suga man na. Nya unsa may kapuslanan aning kapader nganong gidagkutan man ang hayag man kayo? Kibaw mo nganong gidagkutan ni? Wa mo kibaw? Wa sa ko kibaw bitaw. Ayaw tingnan. Symbolic ni siya, symbolism ni liturgical part ni sa liturgical kuan nato balaod panahos misa nga naagi magsigang kandila kay magtimaan na sa kahayag ni Kristo nga nagsukad dinhi sa santos nga Eucharistia. Symbolic sa presence of God who is the light of the world nga atong giselebrate dinhi sa misa mo nang butangan siya kandila. So mapuslanon kung ako narong kuhaon or si Brad Loloy musaka dire iyang kuhaon, iyang silaban kaning hapin sa kandila, iyang duslitan, mahimo masa na gamiton pag duslit aning kuan kanini ang hapin sa lamisa. Unsa may akong buhaton, moingon ko, yes, okay kay Brad Loloy, sakto gina nga rin, sunog na nga rin, hasta mga libro, hastang sutanas pare, masunog na. Kana, pwede mo na magamit yun. Pasabot, pareha sa gugma, pwedeng magamit sa yawanon,
pwede sang magamit sa Diyos nun nga paagi. Kanang gugma ba? Pananglitan, pari o madre, maghigugmaay. Unsa mo na, Diyos nun, yawanon. Diyos nun. Diyos nun. Pero pari o madre, magpuyo nga murag minyo. Misa ang pari dire, serve sang madre, inighuman, dog sad sila dito. Hangtod nanganak ng madre, nahimo ng sakristan ang anak, sige lang yapog misa ang pare, ang madre sige lang yapog serve, inighuman, dog na sad sila, nanasay manghod, ang pare rasay mong bunyag, niya ang madre gakugos, gabilo sad kay ni serve sa bunyag. Angayan pa ng gugma ha? Gugma pa na nga mapuslanon, mura na nag-asin nga wa na'y kaparat. Iskandalo na ang nahimo. Mura na nagsuga nga gibutang sa gantangan, gialihan sa kalibutanong mga sala. Ang pagkapari o ang pagkamadri gituyukan sa kalibutanong sala, wa na'y kapuslanan, din anak mo danag. Mupiyong na ang mga tao magtanaw na, kaluod, kaluod. Ug mao na akong buhaton, nya mamaligi akong slots, wa na'y mo palit. Wa na'y mo palit. Pero karon kay wa pa man nako buhata, pamalit sa taon mo. Ang tanan ba yan ninyong gipalit nganhi nga slot? Ako ba yan ang gidapat sa atong simbahan? Gud. Parehas na nako, pare, sige kog baligya aning slots. Nya kada ninyo donate diri, gamiton nako sa akong kaugalingon. Bag-o na sa kog sakyanan, na nasa ko'y mga bagong balay nga gitukod, nya magsigo ingon para nis kumbinto, pero wa kini barog nga kumbinto, para nis ato nga dinhing mga suga, na sige lang yapog kapundil. Ana, unsa pa man yung isulti nako ikadugayan, tinuod kong pare, tinuod ko nga giordinahan nga pare ni Cardinal Vidal, together sa akong napo kakauban, ni adtong June 22, 2004. Tinuod ko. Pero kamong manimba nga magsigi na lang kong pangwartab, ako gyud mong sigihag pangayog kwarta, ilad-ilaron ta mo, muingon mo, hunong na taning pariah, wa na ni kapuslanan. Mamalhi na tagsimba. Niya kanidinhing mga palibot na to, hugaw pa sa ana ba? Mingon, sampain na mga kulikta di. Igadto nyo CR, porting bahua. Oh, arang-arang ba itong CR? O baho? Wabi ako'y sudsud diha. Komentaryo mo ha, kaya naara ba tayo gi-in-charge diha CR? Aron mo atong patubagon. Ana, dihas parkingan, way klarong arrangement, dinhi sa sulod, porting hugawa, lingi-lingi ako na inyong gilingkuran. Hugaw? Limpyo? O kana mo na atong tanawon. Pero maghugaw na diha, nangaguba ng ludhanan, inigana nimo, nangatanggal na, maingon dayon ka, wa na ni kapuslanan, hunong na tagpalit og slot, hunong na tagbuhog aning kulikta, wa na ni kapuslanan, pero tinuod ning simbahan na, tinuod ning nga Katoliko, tinuod sa kumpare, pero di na tinuod ang akong mga buhat. Pasabot, ang atong mga buhat isip mga Katoliko, kinahanglan mo haom sa gikinahanglan sa kalibutan, isip gikan sa mga Katoliko. Nakadungog ba mo nga naay mga tinuhuan karon, apil na ta mga Katoliko, nga nagsigi og ilog kinsay muhatag og hinabang sa mga kabos? Kadungog wana nga ningon, ako'y hatag diha, nganong niilog mo diha mga Katoliko? Ako man tayo mo patukod og balay ana diha ng mga squatters, ako man tayo mo palit og yuta anang naa mga taga sidewalk. Ngano mamong mga Katoliko kamo may nipalit? Asa naman lang meron ani mo tabang nga inyo na maminggiunhan? Nay naginana. Ilingi ay mong balay, imong tupad na ingon ana. Kana bang mag-ilog og hatag og mga 5 kilo packed rice ngadtos mga way gikaon, nag-ilog bata na? Wow. Nag-ilog batag limpyo anang kanal diha nga porti nag yung mga hugawa nabay nag-ilog ana? Wow.
Nag-ilog hinuon tag inangkunay anang yuta hasta mga Katoliko nagkinihaay na mura na tag mga asin na wa nay kaparat kay hasta mismong isig ka Katoliko managsuon para bagyod musimba para bagyod di naman magtingganay tungod anang lalis ug away nila anang yuta ug mga kabtangan. Mura na tag asin na wa nay kaparat, mura na taog mo lagi na nakaroon check up ako nung mag-chinik apay tas atong mga buhat. Ako din sige kong baligyag slot para sa simbahan. Para mo asinso mo ma-develop ni atong mga facilities. Unsa mo na buhat na sa tinuod nga pari o dili? Tubag. Ambot lang ninyo. O niya ron, kung kining atong pagbutang og balay diha ni Rocco, kining atong paralyzed nga or disabled nga silingan nga ari lang maghigda sa simento atong gibutangan diha balay-balay sa kilid sa atong kuan parkingan. Unsa man na buhat na sa usa ka pari o dili? O kana. Matod pa ganing Brad Rocco. Istorya na ko ang kaning atong staff din hangyo ko nos Brad Rocco mamatay siya anhagin siya diha hayaon kay nibati siya nga naa na siya nana siya ba'y kaugalingnan gusto siya anha siya diha hayaon may tag mamatay na nasunod si man. Pero murag dugay pa ni Brad Rocco kay pati hubuga tong aking adlaw. Kuan gayo kana ganing kana ragi yang sustansya. Aka mo check up ako na ninyo. Usa ka Katoliko nagpalaygit kay di na gustog anak. Unsa man na? Haom pa na sa buhat sa usa ka nagsunod sa Ginoo. Nag-abortion. Nag-same-sex union. Haom pa na. Ambot ka ng nagpa-colors buhok. Ang iski sa kilay. Haom pa na. Ambot lang ha. Kamu na lay analyze. Hindi ka kita sa tao ni mo madasig ba siya o makaila ba siya sa Ginoo? Si San Antonio de Padua o ang mga santo sama nila ni San Vicente Ferrer, San Pedro Calungsod, hastas mga batanon kay mga santos, Saint Agnes, Santa Maria Gorete, nga tag 12 anyos, 13 anyos, nangamatay na. Nagsunod sila sa Ginoo. Munang nangasantos sila. Dali kay nasantos ang 35 years old nga si San Antonio de Padua. Gamhanan kay siya. Munang dangpanan ni siya sa mga kanang nangawa ba? Nawa imong kwintas, ampo ni San Antonio mubalik na. Nawa imong pitaka, ampo ni San Antonio mubalik na. Ang kwarta rin di mubalik. Nawa imong bana, ampo ni San Antonio ihatod ra nas kabit o maparalyze na. Kanang mga nangawa mo na yung usa ni siya sa mga sikat kayo ang mga nangawa. Si San Vicente Ferrer, grabe sa diyang kasikat. Mo nang dinagkutay kita to the max. Nganong gamhanan kay sila? Tungod kay ang ilang buhat sa Ginoo. Matud pa ni Kristo, sa inyong pagtuman sa akong mga sugo, sama ng pagpanglakaw mo o isangyaw ang mayong balita, mag-uban kaninyo ang gahom sa pagpapahawa o giyawa, pagbuhat og mga milagro, pag-ayog mga masakiton o pagbuhi og mga minatay. Nabuhat na nila. Nga naman, sige man sila og tuman sa sugo ni Kristo. Wala na kay siya magatiman sa ilang naong. Wa sila magsigig pa-beauty sa naong. Wa sila maghuna-huna o napaba sila ligo o wa. Tagpila ka adlaw magbaktas. Si Mother Teresa wa na maghuna-huna.
humot pa ba ko o baho na? Nga kining akong sigihag limpyo mga giud na maning lawas ani. Mutakod man ginang baho nga ri sa lawas. Tingali humanting ig limpyo ni Mother Teresa dito atong tao nga giud ang lawas na portig yung bahoa. Kung mulakaw siya, ang taong makasugat niya mayon, kabaho ato niya. Kay mutakod man na. Adto gani kog prisuhan sa una, mga 5 years man ko dito, musuod ko sa prisuhan, iniguli na ko ngadto Santo Rosario sa akong kwarto, inighangir na ko sa akong clerical, perti na mong dumog-dumog dito sa mga piniriso kay perting huuta, obot ako ngadto nya mugawas ko sa akong kwarto, inigsod na ko, bahong prisuhan, kay napilit sa akong sinina, di na lang nako mahanggap, kay naanad naman sa ko, pero og mugawas ko, nya hanggap ko preskong hangin, inigbalik na kong suko, ni maho mang presuhan. Mga laway, ang mga baho sa bagid-bagid, pilit man. Pero wa na baliha sa ato mga santo sa Manila ni San Antonio de Padua, nilang Mother Teresa o uban pa. Wa na nila baliha nga mabati among naong bisan paganig patyon pa mi, padayono namo ang pagbuhat sa mga buhat sa Ginoo. So, lingi ay mong tupad ing na kinahanglan parat na taha na niya mingon sa na siya kinahanglan musiga ka ha, mudanag ka. Testingin ninyo karon iniguli kanang inyo mga pagkaon nga sobra, kana bang inyong gistak ba bisag karon lang adlaw, testingin ipanghatag na ngadto sa inyong silingan nga portig yung lisura kahimtang. Kana bang inyong gistak bisag namoy usa ka sakong bugas, bisag tunga lang ana nya imo nang itag 3 kilo kanang inyong silingan karon nga wa gid nyo tagda labi na mga standby. Tagain nagbugas, sardinas ug noodles. Kanang standby ba? Diba ngita din nagkaldero, mga wat pa nagkaldero. Lungag din na nya butangan din na nila og dahos saging. Budol dayon na, lipay kay na, diin magkani siya, natak. Lalo, kabukutan ko dayon na siya, sige mago nagsimba, wala, manimba ka tawi. Simba na din nga siga kay mata. Ngano mo simba naman sila? Kay nadanagan sa imong pagka-Kristiyano, nakatilaw sa imong pagka-Katoliko, sa imong pagkasumusunod ni Kristo. Labi na gyud ka na mga nagpuyo-puyo, magpakasal na, nani, ana, may ngulo, ala, dugay naman, o pala na makasal siya, ano nagpakasal man na? Isa, ay, niko ana, nakaamgo na gyud taon, gusto na gyud nga mahimong santo siya, ala no, kami, wabaya sa may kasal, sala, maimpirno biya ka na, ay, magpakasal sa tayo, kapakasal mo na sila, kita na ba'y dili, mana ba? No, mamuna ka mo mga nagpuyo-puyo, pakasal na. Nainingon ako pa dir, okay rag piso among ibayad, ako pwede rag yun. Basta way hikay, wa tanan, bisag snacks, wa. Mo snacks gani mo, maghikay gani mo, nya magpakasal mo piso inyong ibayad, ditso sa mos impierno. Nga naman, tinuod yun ka, nga wa kay ikabayad more than 1 piso. Tinuod yun ka. Nga nagdamag kag sakyanan pag-ari ni mo dire. Nganong piso raman? Sa tupawa sa di mo mapaambit ang imong kahayag o ang imong kaparat. Amo na ang pagpuyo, duhagi atong pamatud-an aning atong pagsunod sa Ginoo. Pamatud-an nato nga tinuod tang Kristiyano, nga tinuod tang simbahan, unya pamatud-an tani sa pulong o sa buhat. Buhato nato unsay gusto ni Kristo, dili unsay gusto nato. Ang gusto ni Kristo, the purpose nganong gihimo tang mga igsuo ni Kristo, ang purpose nganong gihimo tang mga anak sa Ginoo. Matud pa sa unang pagbasa, dili bakakon ang atong Ginoo, ang iyang gisaad, iya ginang puy-an. Di siya mag-usab-usab sa iyang desisyon. Gihimutan niyang anak kita forever, bisag maadto patas impierno, di na ginamausab ang iyang pagdawat natong anak. Ang problema lang, midawat bata niya nga atong amahan. Ang pag-ingon ni Kristo nga
bulahan kamong mga kabos, din agi na mausab. Apan ang problema, gusto batang mupuyo ni anang iyang giingon, bulahan kamong mga kabos, umusupak ta ana. Mao na siya kanindot sa Ginoo, di mag-usab-usab, kita lang usahay, or di baka kadaghanan, dali kayong mausab. Lingi ako na imong tupad sa katapusan, ing na sugod karon dili na mausab ang akong paghigugma nimo. Ing na starting today, my love will never change. Hasta mo dihang naa sa online, naminaw, labi na mong nibuwag sa inyong mga bana. Hala, adtuan na tong inyong bana dito. Ing na, puy anako ang akong pagkaasawa. My love for you from now on will never change. Maingon din imong bana, pauli dito, panuwaya ka. Adi, maghilak ka nga mo pauli, maingon din ka, sakit Lord. Pero sama sa nis imong kasakit nga nahigugma ni Judas, nya si Judas mi padayon gyud sa iyang buhat. Mo padayon tong akong bana dito siyang kabit, my heart belongs to him. Igabot sa inyo, patay dayon ka. Pero ini sunod nimong pugwat sa imong mata, tuan ka sa langit. Tipo na ka sa mga anghel, kita pa mo ditong San Antonio de Padua. No? Kita pa mong Mama Mary, hapyod-hapyoron pa ng imong naong ni Mama Mary, kaya nga to kuno mga luha, pahiran sa Ginoo. So ninduta ka, no? Ang akong luha, ang mupahid ang Ginoo. Wa mo mga andoy, kana kunong atong mga samad nga nagkadugo, atong mga sinina nga perti kunong nagkabulingit sa dugo, papution na sa Ginoo, igabot dito sa langit. Ninduta na, no? Kana gani akong mamas o naghilantan ko, magsigig hungit na ko, niya maghapyod-hapyod sa kung anak nindot magkaimpaminahon, nga mangusi mo sa tus mama, manglatos man to, pero nindot magkaimpaminahon, unsa na kaning Ginoo nga purting higugmaan ako, mo'y muhikap, nindot ta. Sige, magpadayon ta sa kamatuoran, haron ang Ginoo, muguban nato, muhimo pagid nato nga tinuod nga malipayon. Manindog ta. Mga igsoon, magampo kita ngadto sa Dios ang Amahan sa kahayag ug sa kamatuoran. Atong mapaubsanon nga ipadangat kaniya ang atong pangamuyo ug moingon kita, Ginoo, dungga ang among mga pangamuyo. Ginoo, dungga ang among mga pangamuyo. Nga ang simbahan magpadayag sa gahom ug sa kahayag sa Espiritu ngadto sa tanan nga nangita sa kamatuoran, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among mga pangamuyo. Nga ang kasanag sa Ebanghelyo maglamdag sa mga tawo nga gitugyanan sa paghimog mga desisyon alang sa tingusbawan sa katawhan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among mga pangamuyo. Nga kita nga gitawag nga mahimong asin ug kahayag sa kalibutan, mamahimong tuboran sa paglaom ug kahupayan sa atong isig katawo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among mga pangamuyo. Nga ang mga masakiton, mga nagsubo ug ang mga naguol, makadiskubre sa kahayag ni Kristo, pinaagi sa pagpangalagad sa simbahan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among mga pangamuyo. Nga si Halangdong Teofilo kamumot isipon unta sa Ginoo, nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among mga pangamuyo. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among mga pangamuyo. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto,
nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among mga pangamuyo. Nga ang kahayag nga walay pagkapalong, mudanag sa mga matuuhong mihalina. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among mga pangamuyo. Ginoong Dios, sa among pagampo alang sa uban, hatagi kami sa among gikinahanglan. Dawata kining among mga pagampo nga gituboy dihas gugmag pagtuo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Duwaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Dios nga makagagahom, maingon nga ang mga gasa nga gihalad alang sa mga santos nagmatuod sa himaya sa Dios non nga gahom sa ingon maghatag unta kini kanamo sa bunga sa kaluwasan nga gikan kanimo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matag. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit kay imong gitugot nga magsadya ang simbahan diha sa pista ni San Antonio de Padua sa ingon nga imo kaming gilig-on pinaagi sa panag-ingnan sa santos niya nga kinabuhi. Imo kaming gitudluan pinaagi sa iyang pagwali o gipanalipdan pinaagi sa iyang pangaliya nga makapahimuot gayod kanimo ug busa uban sa panon sa mga anghel ug mga santos nagadayeg kami sa imong kahalangdon sa walay hunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit o yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daigon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo
sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na ang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga ania nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, og diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog og himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong Amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos.
Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manausab kanimo. Atong ipaambit ang timaan sa atong panag-inigsuunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluhii kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluhii kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo, panipamulong mo lamang mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Every day I sing to you with all my heart. Hear my prayer, I raise them all into your hands. Come to me and keep me safe in your arms. Strengthen me to face the day for you I stand. Even if the sadness stay with me, and fill me with your joy endlessly. Lord, help me understand to follow your commands. I entrust my life into your care. My Lord, fill me with your love, fill me with your truth, fill me with your kindness. My Lord, let your goodness shine, let me speak your truth, let me be the bearer of your love. Magampo kita. O Dios nga gamhanan sa tanan, pinaagi sa among paghigugma o pagsimba, itugot nga kami nga nangalawat ni ining Eucharistia, magsunod kanunay sa panigingnan ni San Antonio de Padua. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang Dios nun nga gahom. Mahimot ang gamhanan. Ang ato lang buhaton, ato lang yung ipaambit sa uban unsay gihatag ni Kristo kanato nga mga grasya. Dili lang nato taguan. Labi na gyud ang pagkamanggihatagon. So salamat guys ng hatag nato, pinaagis pagpalit og slots. Di pa nako ma-report karon kay halidiman gahapon basin tingali
mga Merkulis, ugma, or Huibis ba? Huibis na tingita ka-report. Ato lang sang itingob ang nisulod sa atong mga online banking. Pero padayon lang ta, nga mohangyo ko ninyo sa akong anniversary sa pagkapari karong June 22, maintag makapalit yun mo og one slot. Nya ayaw mong hunong sa sigig subscribe, like o view, share sa atong mga contents din sa YouTube channel nato. Kaning ato mga misa, mga humili kay makatabang pa sa uban, makatabang sad sa atong simbahan kay naaman ni siya gitawag og monetization. Ato lang ang batasanon kanunay. Niya ang katong akong challenge, kinsa ninyo ganahan mo appeal sa challenge 19 slots challenge sa SBF DAG mo worth na og 9,500 or 10,000 baka noon ninyong ibutang. Mao na siya ang 19 slot challenge tungod sa akong abot nag 19 years sa akong pagkapari. Pero panoy siguro mo abot ba ni karong 22. Pero basig mo abot gyud tingali di pating ko mamatay karon taon-taon no. Sunod semana di patingali gyapon. Pero di jud kaabot, palit lang mo 19 slot challenge para mangyapon na sa simbahan, di man na para ako. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaaw sab kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios.